Kaya na ako makapractice ng espadaha eh. Ikan pa ning zuro. Piting haita niyo. Sus. Igo lagi. Mahak yun. Tingnan natin sa. Gago! Sus, kaano eh. Sigundahan na to. Ate, boleh ugas buang eh. Kamao eh. Kamao. Unsa mo diha? Ngatawa mo. Practice pagana ito. Ano mo diri? Rayik! Yawa porno. Mamatay sa ating mga style eh. Kay porong-porong mo niya, nakapay mo. Periro ka. Practice pagana ito. Kamong dua. Kita na inyong abilidad. Dai espada diri. Pagwa diri. Kana? Ade. Gago. Mari kani ade. Iwa lagi ng agar mo. Hey! Ko anak ko ha. Inigporma. Buwat ako. Sige. Sige. Rayik, sige na siya. Tanaw na to be. Sige, porma. Patay. Ay, patay. Buwat ko. Piste uyak daw. Pagani ingon pagani ko porma. Ay! Wala rin. Hinig pangamot. Kaya pangamot sa mga Excited sad mo. Otro be. Ana oh. Ikaw tambok. Kapak diri ubos be ana oh. Bruh. Wala. Ikaw adik-adik. Ari babaw. Diri. Ada. Ha. Harga. Ha. Harga. Iwa ni ron. Iwa ni ron. Okay, 1, 2, 3. Back. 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 Papas. Papas again. Bruh. Na. Naya. Hindi. Kami ani ni wi. Bisa gede itu keningan lu. Kuang yung espada. Kamu. Sampai mana yung espada bi? Bukan kegede na mo. Kunay na pun eh. Hinay kayo. Iga. Pas-pas di kay kanu. Iba gede yung sumuray isis. Bang anak ko. Tanaw na to bi. Kanya ko hait yung layo. Ini kay pareho ko mao. Gago. Utang ko na agya ni ron. Hawaii ni ron. Sabi ako na. Ubos. Oh, Mababaw. pero pas-pas na ni kay duha naman yung espada. Oh, Sige. forma. 1, 2, 3. Gago! Asa naman mo? Inyo kung pati yung baanga mo? Ha? Baanga mo. Balik mo na rin. Bunan mga tayaon. Salamat dahil sa pagtanaw sa video og atangi among maabot nga video po. O ayaw di mo kalimot sa pag-like o share sa mong mga video. Ug ayaw sad kalimot pag-subscribe sa among YouTube channel o pag-follow sa among FB page. Daghan salamat Mga tayaon, saghan salamat. Nya. Sus, tagsa na mi ka video. Sinsya na kayo. Busy sa trabaho. Bye-bye.